na. Pwede na ako dila kay. Naraya na. Siguro magkadlok. Dili eh. Ha? Dili. Wow! Picture dayon to talaga mo. Picture ila. Ano nun? Ara. Hindi kita kay dagat. Oh, mao ni. Jessica Suho po. Jessica Suho. Ingan nila Jessica Suho. Oh, ningan sila. Jessica Suho. For the first time. Kani ba kani? Kumandre oh. Ikay Converts. Mura mag. Marong ko diha nang sam taong ka. Pagi asas kuya pagi ah. Eh kay makahubutan no si. O 200. Ya kang tukong red. Laya mabasa kaya? Ulan nga di. Di ka managatan. Arya Dard. Arya ba ito? Oh, sarili. Meron magkakatat-kat. Lah. Diha na lang ka day oy. Makaya day nimo day. Ano ba na ako sa ulo? Day, makaya nimo? Agi mo cellphone. Amin na ito lang ang cellphone daan. Kaya, kawiran na mo. Ano siya? Kailag akong kulitan lang. Cellphone daan first. Ang cellphone. Kita. 1, 2, 3, go ka na. Lan yung mga tupat dito. Tak. Ila, video ko ila. Ay, mas. Ila. Pag video ya. Ila. First time makangari. Ya, i-video ya. Ila. Ila. Ila, video ba? Video kay masak ako. So guys, first time makangari mga kaabante. Ito ba?